Tabi ka day. Pas sa tabi ang lang. Oo, giahat. Bakit to? Mayong gabi no. So ulat-ulat tag-aser kay mabagdok ta mga pinangga niya. Apa man po'y aser. Asin maabot ron to taod. Oy ha, mayong gabi ninyo diha tanan mga pinangga. Mayong paglantaw ninyo diha. Pag kuan lang mo diha pag kuan lang pag pag plaster lang mo daan kay basig na maabot rong aser mo bagdo ko ron nya ako lang ipakita. Pag undang og live dong murakag na og baki. Aham. Naunsa naman na eh. Sige, plaster lang mo diya ha kay maghatag ta og para pang 9 PM karon. Unya pwede mo mag-send og stars no mga pinangga no. So pwede mo mag-send og stars sa tanan nga mga naglantaw diha. Ulat-ulat tag-aser. Hatag na dayon tang kay magsara na ang outlet diri. Nindot gas inyo kay magsira na mo diri panabot. Caroline Kabungkal Mabita, good evening tang maayong gabi. Basin maabot na to. Sige, mayang gabi sa tanan unya pasagdan ra tanang mga hindi ganahan sa ato no. Bahala na sila diha. Pa-share lang sa no. Mo schedule na niya kog buhol ha. Ana kog buhol. Michelle A. Nilmida, maayong gabi. Sir Rafi Abay-Abay Alvarado diya sa Tangildo Manhog, maayong gabi. O ya, salamat kayo sa mga nag-share, mga pinangga. Basin di ay makadaog taron. Kay wan amo gitay daog-daog no. Mga pinangga. Basin makadaog ta. Sige mga pinangga no. Pa-share lang. Kay nanay aser dia day? Di siya mo ko agmaya. Di siya? Kay Guriyon niya, guriyon. Na di ako ate ko an. Lala day, lanin niya. Close man. Close na. Ka ko immediately bis nilibin mo kan guro nagmaya. May ay dua. Asan? Dito sa Lookout Outlet. 7-Eleven ba?
Kasin? Oh. May kay duwa. Mayong gabi sa tanan ha. Ma'am Odilia Silagan ako na di Asbuhol. Mayong gabi unya. Ala sige mayong gabi sa tanan. Nga mga ay day, pwede ra day to yan. Nasa mo sikas na ipasa lang. Layo kayo pod. Ay, di ko kaya kay yung Gcash ko no di sa ni pagamit. Magbakas ina tabi daw ko niya. Di siya kay iya ko nung gamiton. 7-11 gid ka. Mo mag-Gcash na ina to mayan. Nanap kay aser na na. Oo. Na? Papatad ko eh. So what? Isod na ko. Aw daghan. Usara. Aw. Makitang kalangas. Ako lang i-type cellphone ni mo be. Ilan ako isulti? Ano ni? Ah. Abo, sulit na sa'yo. Yeah. Sarong. Pero, Iro tao. pero. Magpataya sa ta ha. Oh. Ay, dukot ito kanto. Ano? Teka, hindi ako dahan mo. Apa? Wait. Lain sudah. Dire, pansit sir. Naipansit. Ito, babe. Pansit pa na. Ay, Aman. Dari mama niya mo. Dapat mama. Ano pa yung panmigit niya? Dara day. Ha? Dara. Sakso na ni? So atong hulaton guys kay nagpabagdok patano. Isulti pod para makadungog mitang wala pa jud ko sugod kadaog og surtres. Di man gyapon na sigurado no mga pinangga. Kung moabay mo ayaw lang kayog dako apod. Hay tang pa shout out ko ni TSL Habasa. Love from Australia. Gikan ni Chanda Pasukin Rivera Pit no. Sige mga pinangga ang ato dira nga malingaw ta. Ma'am Aquilina Berenger, taga Bohol ko, Lubok. Uy, mga taga Lubok, Bohol, mayong gabi. Ma'am Bibian Silaga, Buntuyan, mayong gabi. Nya maupay nga gabi. Shout out ang from La Paz, Leyte. Conchita Tampo, shout out imo tong sige mga pinangga no. Salamat kaayo ninyo tanan mga kahigalaan, mga kaigsuonan, mga naglantaw karon. So salamat po di ay sa mga nag-share o mga higala sa ato ang Facebook live no, mga pinangga. Okay. Kuya, sold out. Uy. Sold out sila? Kaigit ko na nila. Kuandra, for 1 to, for 1 pwede. For 1 for 2.
Kusog lugar ng numero mo. Kusog ni. Sige, 014, 015, dayon 016, unya 017 ug 018, no? 015, 016, 017, 018, no? So, sold out man akong 214. Wa ko kataya. Sold out man. Sige mga pinangga, salamat kayo. Bye-bye. God bless.